Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsuonan, no. So nini nga kabuntagon akong i-share diha kaninyo, no, kining pulong nga gospel kon maayong balita, no. Now daghan kay tag mga hisgutan mahitungod ni ining unsa gid kining maayong balita, gospel, kining gospel. The power and importance of the gospel, no. Ang gahom ug ang importansya nga atong makuha diha sa gitawag og gospel kon maayong balita. No. The importance of the gospel, ang importansya sa ebanghelyo. Minumduman nato nga sa Romans 1:16 miingon sa Apostol Pablo, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone who believe." So, ang giingon diha ni Apostol Paul, ang maayong balita wala ni gikaulaw tungod kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan ni adtong matag usa nga mituo, no. Salvation to everyone that believe it. Kadto lamang mituo sab, no, ang makabato ni ining mao nga kaluwasan. Apan kung wala kay pagtuo, dili gid ka makapahimulos niini. So, mga igsoon, mahinumduman nato nga the gospel is God's power to save mankind. No, dili ni ordinaryo nga kining mensahe lamang. Mao ang gahom sa Dios nga nagdala og kaluwasan ngadto sa tanan, no, sa tanan nga mingtuo. The gospel is written in our heart, no. Ang ebanghelyo kining maayong balita nasulat kini sa ato ang tag-sa kakasing-kasing sa dihang maminaw nato, mabatian nato ug unsa kining mao nga maayong balita andin nakabaton ka og pagtuo. Then naisulat na kana sa imuhang kasing-kasing. No, angay natong hinumduman nga ang tao kung maminaw lang makabaton gid siya og pagtuo. Kay sumala pa ni Apostol Paul sa Romans, ang pagtuo mag-abot pinaagi sa pagpaminaw. Ye are not written, not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshly tables of the heart. Dili sinulat sa pinaaging tinta, kundi pinaagi sa Espiritu, sa buhing Diyos, sa mga papan, sa tag sa kakasing-kasing. Mao kana ang kamatuoran mga kaigsuonan, mao kana ang atong makuha. Ato siyang mapahimuslan kung kita makabaton og pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa maayong balita. God desires that His gospel be more than words on paper. No, ang tinuod nga ebanghelyo na sulat sa atong kasing-kasing aron atong mabuhi ug matuman adlaw-adlaw. So, sa dihang ang maayong balita, gospel, na isulat na sa imong kasing-kasing, sama ra kana sa gitisok sa Espiritu Santo diha sa imong kasing-kasing. Sama ra kana nga gitanom sa Espiritu diha sa imong kasing-kasing. Ug kini imong pag-atimanon pinaagi sa pagbasa, pagpaminaw sa maayong balita. Okay. Ikatulo, the gospel gives light, no? Ang ebanghelyo naghatag og kahayag. So matud pa ni Apostol Paul,
sa 2 Corinthians 4:4, the light of the glorious gospel of Christ, no? Ang kahayag sa mahimayaong maayong balita mahitungod kang Kristo. The gospel opens our spiritual eyes. Ang kahayag sa Ebanghelyo nagapaabog sa kangit-ngit sa sala ug sayop nga pagtulunan ug nagiya nato ngadto sa kamutuoran. Awan na itong mga hibaluan mga kaigsuonan ko kadto kaniadto sa dihang wala pa kita mahidangat sa pagtuo diha ni Kristo. Atong minumduman nga kitang tanan under the bondage of sin. Nung nahimo kitang ulipon sa sala. Apan salamat kay si Jesus Christ, iyang gitubos ang atong mga sala pinaagi sa pagpalansang niya sa krus. So muna ang maong nga mga ebanghelyo nga giingon ni Apostol Paul nga for I am not ashamed, no? The gospel of Christ, no? Kaya wala ko kaulaw may balita tungod kay kini maong gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Sumaw na itong higayon ang mga igsoon sa dihang gibayaran ni Jesus Christ ang atong mga kasalanan. Gimantala na kini sa mga apostoles kaniadto ug hantod karon nasalo kini kanato sa pagmantala. By which also ye are saved, if ye keep in memory that I preach unto you. Pinaagi usab ni ini, kamo naluwas kun kamo nagapadayon na ini. So mo kanang giingon ni Apostle Paul. Salvation comes through the gospel of Jesus Christ. No? Ang ebanghelyo dili lamang paminahon kundi hinahanglan tuuhan, dawaton og tumanon aron makabaton og kaluwasan. Kay kung dili nimo kana tuuan, di ko na nimo buhaton, dili gyapon kita makabaton og kaluwasan. Yan ang mahina. The gospel leads to everlasting life, no? Ang maayong balita magdala ka nato sa kinabuhing dayon. For John 3:16, for God so loved the world that whosoever believeth in him shall not be perished but have everlasting life. Sa John 3:16, ano? Kay gihugma pag-ayo sa Dios sa ang kalibutan, aron ang tanan nga motuo kaniya adunay kinabuhing dayon. So the gospel points us to Jesus Christ, the source of eternal life. Ang maayong balita nagdala kanato kang Kristo ug pinaagi sa pagtuo ug sa pagsunod kaniya makadawat kita sa kinabuhing dayon. Hinumduman nato nga sumala sa mabasa nato sa Romans 10:17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the words of God, no? Ang busa ang pagtuo gikan sa pagpatalinghog o ang pagpatalinghog pinaagi sa pulong sa Dios. So the gospel is powerful mga kaigsuonan ko. The gospel is powerful, life-changing, gives light, saves, and leads to everlasting life. Busa ato kinituan, tumanon ug ipaambit sa uban aron daghan ang makabaton og kaluwasan ug makaila kang Jesus Christ. Okay, daghan kayong salamat nga naka-share na usab kita. Hamubuapan matulun-anon nga mga pulong nga gikan sa walaang kasinatan. Salamat kayo. O God bless ka natong tanan.